Mo yun magate kung ilisdan ang naong ni Ninoy Aquino sa 500 pesos. Anong ilisan man? Agad-agad ako sa panahon. Halimbawa, imo ang naong ibutang sa 500 pesos. Dili, kaya mananaong sa mara sa tuwa ko ato naong ilisag lain sugote ka. Welcome to the universe of Rocky Santino. Ikaw na di ay. Zap Lodi, katulong tag Kawit, Medellin, Cebu. Karon nagpamiyembro man ta sa Askato. Kay fiesta man nito. Aminin din ang Askato kay asay kaon tuwa. Ta kay kaning dating ko ni kaning dating model ni siya sa Kawit. Gatong panahon pa sa 60s may gala. Nakuha na siya, na stress lang ni. Usay ko na to Tiliset, usay mga specialties dito sa kuan sa Kawit. Tuloy. Tuloy. Usay tuloy. Asa tuloy? Masa nang isda Tamban lang sa Davao. Tamban. Tamban. Ibang word tamban. Tamo na dito. Kusog daw ang bingka diya sa kuan sa Mga tuyo. sa kuan sa Kawit. Bingka o puto balanghoy. Puto balanghoy. Masang klase nga bingka diya te? Bigas. Bigas diba? Diba? Bigas na yun diba? Bingkang pinaligi. Datim do kang mutya diya sa Kawit. Wala, turn over ka lang. Dito sa taga Cebu. So mga Lodi and hapit karon diri sa Bugo. Yo, so mga Lodi, nata diri karon sa Sitio Agunod diri sa Kawit diri sa Cebu. Mangutana ta kung o yun mo nga ilisdan na ang naong sa atong 500 pesos imo na nga si Lapu-Lapu. Mangutana to diri karon. Mo yun magate kung ilisdan ang naong ni Ninoy Aquino sa 500 pesos. Mo yun na lang. Sa 500 pesos, halimbawa, imo ang naong ibutang sa 500 pesos. Masugod ka te? Dili oy. Halimbawa, tagaan kag 5 ka milyon nga dapat imong naong gid ibutang. Musugot. Ang dapat musugot ka pero dapat ang imong kuan dito magbahag man ka. Nga mura po din lampod ko oy, ug mauna. Hutana ko si mga kung musugot ba ka nga ang naong ni Ninoy Aquino sa 500 pesos ilisdan nila Lapu-Lapu. Anong ilisan man? Musugot ba ka? Dili Sila po, diba, sa 500 pesos, sila Lapu-Lapu na si Ninoy Aquino man nakabutang. Ilisdan ang naong himong sila Lapu-Lapu, sugot ka. Anong ilisan mga iya naman nanaong? Ano ba ang ilisdan? Sugot ba ka, dili? Dili, kaya mananaong sa mara sa tuwa ko ato naong ilisag lain sugote ka. O dili po kung sugot. Muna lagi din na. Sugot ka, kambyo tag naong. Dili tong sugot kung sa ato naong mo na ginasiya. Kung magkambyo tag naong, sugot ka. Ari sago. Di sa ka. Nya ko baylo ta kasawa. O yung makutan ako sa imo. Imo ang naong ang ibutang sa 500 pesos.
Ari sa kumsugot. Nga naman. Dili lang ko. Kaya dili mo ko may presidente. Presidente ginaibutang. Halimbawa, tagagag usa ka milyon para mamahimo kang ibutang ka sa 500 pesos. Nadi gyapon mo musugot. Isa ka milyon, dili ka masagot. Oh, di ka musugot. 5 million. Gawas lag ako na may kuan. Presidente. Kaya musugot ko. So di ka masagot sa 5 million. Oh. So mahimo sa ka presidente. Oh, presidente sa ako. Himo ang ka presidente sa Purok. Sugot ko. So himo na kang himo na Kung man ay labaw. So presidente sa Purok, musugot na ka. Oh. Susugot na kay himon ikaw ang mamahimong model sa 500 pesos. Imo nang naong nakabutang dito. Dili ko kay dili man na presidente sa tao. Ang presidente magas Purok. Puro ko man na. Sitio man na siya. Huwag ako ulit pabuton, agad-agad rin ko sa panahon. Agad-agad ang panahon pero para sa imo, uyon ba ka? O yun. Uyon ka, halimbawa mingon ang presidente sa Pilipinas nga imo ang naong ang ibutang. Ikaw ba ito? Sagot ka? Ikaw kuya, masugot ka. Musugot og ang akong naong ipolig ako'y presidente. Oh, imo ang naong ang ibutang sa 500 pesos. Huwag ako'y presidente. Dili ikaw himong presidente kanang imo ang naong ibutang sa 500 pesos. O yun. Uyon baga nga ang 500 pesos, dili ka si Ninoy Aquino ang ibutang. Ilisda na nga si Lapu-Lapu. Dili pwede. Yato na lang yun. So si Ninoy Aquino. Kung halimbawa masabutan sa Tibok Pilipinas, imo ang naong ibutang sa 500 pesos. At yung basta pinukuhan kay dili ko bayani. Ang kato lang yung ang ayan siya ibutang katong mga bayani. Kaya mingon man atong presidente sa Pilipinas nga imo nga gid ang naong ang ibutang. Di okay na lang. Kanya kanang kung halimbawa mag-2 piece mangga, ibutang dito sa 500 pesos na bra panty ka. Dili na pwede yun. Kuhan murag kuhan pinagkuhaw na kay tanaw sa tao. Murag bastod pa tanaw. So para sa imo dili ka masugot kung si Lapu-Lapu ibutang. Dili ko pwede. Dili ko. Imong asawa ibutang. Adi tamo. Uyon ba ka nga ilisdan sa 500 pesos imong si Lapu-Lapu na lang? Ninoy Aquino. Ninoy Aquino. Pwede sila pulapo. Kuhan man sila pulapo. Ato man ang unang hero. So mas uyon ka nga si Lapu-Lapu ibutang dito. Oh. Uyon ka. Halimbawa mingon mo sabot ang Pilipinas nga ikaw ang ibutang dito sa 500 pesos. Ang ako sa pangutana si Uyon kabag, ikaw ba sa ibutang niya? Oh, okay, uyon ko pero kung ang pangutana dito halimbawa kung ikaw ang ibutang sugot po ka. Dili ko, kay buhi pa man ko. Buhi pa ka. Gawas pagpatay na ko. Patyon ka karon sugot ka. Dili, kamatay siya. Joke yun ha. Oh. So sugot ka nga sila Lapu-Lapu na lang ibutang. Okay na. O halimbawa nga mingon ang Tibok Pilipinas nga ikaw ang ibutang sa 500 pesos. Sikatan ako ano eh. Pero musugot ka na. Ado na siguro tad. Pero kung sakali, di ba, tagang ka sa kamilyon. Kay daghan mang mga tao nga makailan ako pila ra makabuo. Kung halimbawa, ibutang ka, tagang ka 2 kamilyon. Sige, ibutang ka sa 500 pesos. Duha ka milyon nakuha na no. So musugot ka. Taon na lang siguro nako eh. Gani inikita gani ninyo gani tanaw din ng cellphone. Labi na sa mga magtiayon, sa mga dala, sa mga minyo dia nga naibana nga siloso kisa dia itaas ang gamot. Asawa nga silosa. Asa man? Kisa na ikitry na rin nga inikuli sa bana sumot-sumoto ng ilang brief. Sikapon kung napay lama ang rebilin. Nanginana na. So, gining kanta para ni sa mga kuwan, sa mga asawa na silosa. Diyan na tayo Godfather.